Human ang nahitabong ngilngig nga pagpamusil sunod sa eskwelahan sa Tacloban City, mas gipakusgan karon sa Police Regional Office 10 ang paghatag og seguridad sa mga tunghaan sa Northern Mindanao. Gani mismo nga police officers nga nakadestino sa mga tunghaan nagaapil na sa mga flag ceremony. Ano ang report ni Cyril Chavez? Human ang mangilngig nga panghitabo sulod sa eskwelahan sa Tacloban City nga mikuha sa kinabuhi sa tulo ka mga estudyante o miresulta sa pagkasamdan sa pipila. Gilayong gimando sa kadagkuan sa Police Regional Office 10 ang mas hugot nga implementasyon sa ilang balik eskwela program. Nakalatid sa mong programa ang paghatag og seguridad sa mga tunghaan nga sakop sa Northern Mindanao. Apan tungod sa panghitabo, mas gipahugtan kini. Karon aduna nay PNP personnel nga nakadestino sa matag eskwelahan og sila mismo moapil na sa mga flag ceremony hantod sa ting-uli sa mga estudyante aron masiguro ang kaluwasan sa tanan. Tanang tunghaan bisan katong anaa sa mga bukirong bahin gigahinan og pulis. Pagpalig-on sa ato ang koordinasyon sa atong mga school heads, school management, ang kining paglantaw pod sa ilang mga security measures nga ginapatuman sulod sa eskwelahan. Though it is more on internal management kini siya, but ako nga butang nga makita sa ato ang mga field commanders kung sa pay angayan nga i-enhance no para mas mapalig-on ang mga security measures nga ipatuman. Gawa sa pagpahugot sa seguridad sa mga tunghaan, gipahinumduman sab sa kadagkuan sa Pro-10 ang ilang mga personahe sa saktong paghupot o pagdispose sa ilang mga armas. Kini aron dili masubli ang panghitabo sa Tacloban City kung asa ang gigamit nga pusil sa usa sa mga sospek kay iya sa iyang iyaan nga usa ka pulis. It is not only our police personnel but ang katong mga gun holders, gun owners no nga maapil sila to remind them also sa mga proper handling ni ana. Dili ka na pwede ang maong armas, dili ka na pwede nga makapaingon sa mga unauthorized nga mga individual, labaw na kung kini mga minor de edad. Nanawagan sab sila sa publiko nga ugaling adunay impormasyon sa mga posibleng krimen nga mahitabo sa ilang lugar, dili magduha-duha nga maghatag og impormasyon ngadto kanila. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, One Mindanao.